Gi-question karon ni Cebu Vice Governor Glenn Soco ang gihimong compromise deal nilang Governor Pamela Baricuatro ug sa mining company nga Apple Land and Quarry Corporation. Kaysa sobra 1.2 billion pesos nga utang sa kumpanya, gipabayaran lang og sobra 200 million pesos ni Baricuatro. Ato aning klaruhon mga bay sa report ni One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, mangayo mi og mga detalye bahin ani palihog. Ay hapon gikan sa labaw sa kabilyon ka piso, nahimo na lang 200 million pesos ang tax assessment batok sa mining company nga Apple Land and Quarry Corporation o ALQC. Human giyunan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang proposed compromise settlement kauban ang kumpanya. Ang original nga assessment sa Cebu Provincial Government moabot sa 1.21 billion ka piso na utang sa mga kumpanya nga naglangkop sa mga pulis gikan sa 2009 hangtod 2025. Sumala ni Baricuatro ang dakong pagtunhod sa amount na halos 1 ka bilyon ka piso tungod sa mga extraction taxes nga gi-appeal sa original nga computation. Pansumala sa mga abogado, dili unta kini masingil sa kumpanya tungod kay ang pagkuha sa mga mineral o pagkuwari gihimo sa pribadong yuta. Apan dili uyon ni si Vice Governor Glenn Soco. Sumala kaniya sa usa ka press conference ganinang buntag, padayon pang nakapending sa korte ang issue kung pwede ba maningil gobyerno o tax extraction tax bisan kung ang lugar privately owned. Dugang paniya nakurat siya sa halos 1 ka bilyon piso na nawala sa mga compromise deal tali ni Governor Baricuatro o sa ALQC. Sigon ni Soco, mas maayon ta kung nakonsulta provincial board sa wala pa may tabo ang maong kasabutan. Mao kinang gisulti ni Soco sa press conference ganila. Would have been better if the board would have been consulted, there would have been a dialogue or an explanation of how things came about until it finally reached the proposed compromise settlement. We were somehow surprised, no? Isulti usab ni Cebu Governor Pamela Baricuatro seeking bukas siya sa proposal nga 4-day work week schedule aron makatabang sa pagtigom sa supply sa enerhiya sa nasod. Sumala kaniya makatabang kini aron pud mas mahimo nga produktibo ang mga mamumuo ug makuhaan ang ilang pagka-burnout. Apan misupak ni si Vice Governor Glenn Soco pod. Sumala kaniya posibleng ma-disrupt ang global work schedule labi na sa mga nagtrabaho sa BPO companies dinhi sa Cebu. Dugang paniya mas maayo na lang kung magpatuman og daylight saving time sa Cebu tungod kay wala pa man daw sakto nga ebidensya na makatipid og enerhiya ang 4-day work week schedule. Kana lang una dinhi sa Cebu, balik sa imong Hachi. Bay, daghan kayong salamat nimo ha. Mao na si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Ug sa